Happy Father's Day, Tito, usa lang akong sulti. Salamat sa pag-atiman sa imong anak, nga buotan ug gwapa kaayo gyud bitaw. Sa mata dadlaw nga among panag-uban, mas nagkadako ang akong pagbati ug gugma nga tinuod ug malinaw. Nakita na ko ang inyong pamilya nga puno sa pag-amuma. Mao nga nangandoy usap ko nga mahimong kabahin sa inyong panimalay. O kung itugod sa panahon ng panalangin sa Ginoo, basin usa ka adlaw mas daghan patag tawaganan nga pamilya. Ito ayaw kabalaka, limpyo akong tuyo, gugma ug respeto ang akong gidala kaninyo. O kung kami gyud ang gitagana, makadugtong ang among mga damgo ug kalipay. Happy Father's Day, Tito, gikan sa akong kasing-kasing. Nang hinaot ko nga malipay kaning espesyal nga adlaw karon. Ug pasensya sa akong gamayng pahiyom nga pahabol. Magpapan ako sunod kung madayon mi sa imong anak. Ingon ko nga nagkatawa, pero tinuod man usab ang akong pagbati. Kay siya ang akong inspirasyon matag buntag ug gabi. Kung panalanginan mi sa kahit asan sa umaabot nga panahon, malipay ko nga mahimong amahan usab sa among kaugalingong panimalay. Dili lalim mahimong amahan nga matinud-anon, nga motudlo sa husto ug mohatag og proteksyon. Makita nako kana sa imong pag-atiman kaniya, mao nga mas girespeto ko ikaw isip amahan ug haligi sa pamilya. Daghan pa kayong lakang nga among agian, daghang pagsulay nga kinahanglan buntugon ug atubangon. Apan uban sa gugma, pagsalig ug pagampo, walay imposible kung magkahiusa ang kasing-kasing. Ug kung moabot ang adlaw nga magminyomi, ikaw gihapon ang usa sa among pasalamatan. Kay imong gipadako ang babae nga akong gihigugma, nga nahimong kahayag sa akong kinabuhi ug kalipay sa matagadlaw. Happy Father's Day, Tito, daghang salamat gyud sa imong gugma ug sakripisyo nga walay kapuli. Nang hinahot ko nga dugay pa kang mali
salamat dito, kay nahimo na kong